President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. may bisita sa probinsya sa Lanao del Norte kung asa iyang gipangunahan ang paghatag og titulo og farm equipments sa mga mag-uuma sa Rehiyon GIS. Ano ang report? Adlawng Biyernes, may bisita si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa tubod Lanao del Norte kung asa iyang gipangunahan ang paghatag og Certificate of Land Title og e-title sa mga mag-uuma sa probinsya og kasikbit nga mga lugar. Miabot ngadto sa kapin 2,120 ka mga agrarian reform beneficiaries gikan Lanao del Norte, Bukidnon, Misamis Oriental ug Misamis Occidental ang natagaan og titulo. Gawa sa pag-apod-apod sa presidente sa Certificate of Land Ownership ngadto sa mga mag-uuma dinhi sa Lanao del Norte. Iya sab gitunol pinaagi sa Department of Agrarian Reform kining mga state-of-the-art farm machineries and equipments nga magamit sa mga mag-uuma. Ako naglaom nga kini maghatag kaninyo og seguridad og otonomiya sa paghimo og desisyon mahitungod sa inyong mga yutang giugmad aron usab mapalambo ang inyong panginabuhian. Matod sa presidente, gawa sa titulo nga gipanghatag, nag-apod-apod sab sila og 10,000 pesos nga tabang gikan sa DSWD. Pagkatapos na ibigay na ang titulo ng lupa, ay tuluyan magkaroon ng suporta. Kaya't nagbigay din po tayo, nandiyan po naka-display yung iba dyan sa labas, yung mga makinarya, mga traktor, mga thresher, mga sheller para sa mais. Ito po para matulungan natin ang ating mga agrarian reform beneficiaries. Usa ang kooperatiba ni Salvador Tameses sa Lala, Lanao del Norte sa mga nakadawat o ginabang. Utilize ka naman isa para magamit yun, magpahimuslan sa mga membro na mo o dili po membro within the community. Gibutyag sab ni Department of Agrarian Reform Secretary Conrado Estrella III nga nagahatag sab sila og libreng legal services sa mga mag-uuma nga adunay land disputes. In fact, kailan lang ang agrarian reform ay nag-hire ng mga additional 46 new lawyers sa agrarian reform. At ito ay ating mahigit sa 46 yata Ito ay ikinalat natin sa iba't ibang rehiyon upang matulungan ang ating mga magsasaka sa kanilang mga kasong hinaharap. Gawas ni ana, nagpahimangno sab ang opisyal ngadto sa mga nakadawat og titulo nga bisan pa man ilaha na ang mga yuta, dili nila kini pwede ibaligya sulod sa napulo ka tuig. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.